Usa ka SUV ang girescue sa mga sakop sa Gandara Municipal Disaster Risk Reduction and Management sa Samar. Human diriyot nga mahog sa giayom-ayom nga taytayan sa Barangay Adela Heights sa lungsod sa Gandara. Matud ni Gandara Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Engineer Rod Artales nga nadawat nila ang alarma pasado alas 12 kagahapon sa tungang gabi. Apan tungod sa kangitngit, giuna nila pagluwas ang tulo ka mga sakay niini, lakip na ang driver. Gikan sa Cavite ang naasoy SUV ug nagbiyahe padung unta sa Tacloban City, apan giingong wa na sayod nga adunay nagpadayong repair nga gihimo. Evening, hindi masyado namin makita yung sitwasyon, medyo foggy siya. Kaya kinahon na lang namin yung mga sakay dito na lang namin sa office pinatulog. Naligaw talaga sila kasi nag-base lang sila sa Waze. Ngayon yung Waze is odd yung niyan data niyan, di ba ma'am? Doon sila nag-base. Akala nila, hindi naman sila palaging dumadaan. Akala nila, kumpleto pa yung bridge.